Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaaw sa kanimo. Karon gisaulog sa simbahan ang piyesta sa mga archangels, si San Miguel, San Gabriel o San Rafael, mga arkanghel. Kining mga anghel, labi na ning mga arkanghel, mga sulugoon ni sa Ginoo o masinugtanon sa sugo sa Ginoo. Ang wa mo sugot sa sugo sa Ginoo nga arkanghel untas una mao si Satanas. So kamo asaman mo maliwat, sulugoon sa Ginoo o Satanas? Congratulations kay way Satanas ani. Ang Ginoo kanunay naghangyo nato sa pagdangop ngadto kaniya og pagtuo og pagsunod sa iyang pagtulunan. Mao kini ang sangyaw o gisugo kanunay sa mga anghel nga isulti nganhi kanato. Busa ato sang ipadangat ngadto sa Ginoo nining misa uban sa pangama sa atong mga arkanghel nga unta mahunong na ning pandemic nga COVID-19 o nga unta ang atong mga benefactors o mga donors nga mo'y mga anghel sa atong parokya hatagan sa unta sa tanan nilang mga gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuos Amahan aron pagpangamahalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. O Dios, sa katingalahang paagi imong gigiyahan ang buluhaton sa mga anghel o sa mga tao. Itugot nga ang among kinabuhi dinhi sa yuta, kapanalipdan unta nila nga sa wayhunong nagasugot o nagaalagad kanimo diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon ni Propeta Daniel. Ug sa pagyahat ko may gibutang nga trono ug milingkod niini ang walay katapusan. Ingon sa niebe ang kaputi sa iyang biste ug sama ang iyang buhok kaputi sa dilana nga puti kaayo. Ang iyang trono kalayo nga nagdilaab, may ligid kini nga kalayo. May suba nga kalayo nga nagbaha gikan sa iyang atubangan,
libo kalibo nag-alagad kaniya ug nagbarog sa atubangan niya. Andam ang hukmanan sa paghukom ug giablihan ang mga basahon. May mga butang pagayod nga nakita ko sa akong panan-awon ug nakita ko uban sa mga panganod sa langit ang daw usa ka tawo ug miduol siya sa walay katapusan ug gipaila siya kaniya. Ug kaniya gihatag ang gahom ug ang himaya ug ang gingharian aron alagaran siya sa tanang katawhan. Walay pagkatapos ang iyang gahom, kay dili man malaglag ang iyang gingharian. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Responsoryo. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdayeg, o Ginoo. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdayeg, o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, o Ginoo, sa tibokong kasing-kasing. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong pagdayeg. Magasimba ako sa imong balaan nga templo, o pasalamatan ko ang imong ngalan. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdayeg, o Ginoo. Tungod sa imong kaluoy ug imong kamatuoran, kay imong gipadala labaw sa tanang butang ang imong ngalan ug ang imong saad. Sa akong pagsangpit, gipatalinghugan mo ako, imo akong gilig-on sa akong kaugalingon. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdayeg, o Ginoo. Ang tanang mga hari sa yuta magpasalamat kanimo, Ginoo, sa pagpakadungog nila sa mga pulong sa imong baba, o mag-awit sila sa mga dalan sa Ginoo. Dako ang himaya sa Ginoo. Sa atubangan sa mga anghel, awiton ko ang imong mga pagdayeg, o Ginoo. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalay kong siya labaw sa tanan. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Hinayaon ikaw, o Ginoo. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathaniel nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila kaman kanako, nangutana si Nathaniel kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw didto ilalom sa kahoyng igira sa wala ka pa tawga ni Felipe. Si Nathaniel mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Dios, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay miingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng igira? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini. Ug miingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios nga magsaka kanaog diha sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, o Kristo. Ang atong patron dinhi sa simbahan mao si kisingan
San Vicente Ferrer. San Vicente Ferrer. Unsa may iyang hitsura? Tao siya nga naipako. Tao nga gibutangag pako. Nya unsa may hinungdan nga gibutangan ni siyag pako? Tungod kay mura kuno ni siyag magbalhin-balhin nga supernatural ni Asya dinhi nya tuasad siya didto nya mao man na ang mga anghel dali kayong moabot ba bisan asa sila, so mura siya og gikonsiderar nga usa ka tawo nga anghel sa katawhan. Ana kamo unsa may inyong pako? Pako sa anghel o pako sa kwaknit? Kay si Satanas ra ba nasa na siya pako, pero ang iyang pako ang gihimo-himo sa mga drawing kanang pako sa kabog, no? Mao na ang kabog kuno, ang bat mao kuno na hinungdan ganing sabwag ning COVID. Mura sa siyag pako, sabwag ba, pero COVID ang isabwag. Ang mga anghel ipadala nga nis kalibutan ang anghel sa Ginoo aron paghatag og maayong balita. Maayong balita. Ang anghel sad sa yawa, kay daghan man sa nig anghel ang yawa, iya sad nang ipadala sa kalibutan aron paghatag og daotang balita. Hay may inyong ganahan madungog ang daotang balita o maayong balita? Maayong balita. Kung naay mo dool nimo nga moingon atong biyaan ang atong mga sala, unsa man na, maayong balita o daotang balita? Maayong balita. Nga nasa mo dool nimo nga mo chisbis ngadto sa imong silingan, hay may imong tubayan kaning maghisgot og sala nimo o katong maghisgot sa sala sa imong silingan? Naghisgot sa akong sala. Yeah, istorya eh. Ganahan gagag-ingno nga kanang imong pagkalibakira, kanang imong pagkayaw-yawan, hunungan na kanang imong kahimalikas, kanang imong pagkabakakon, kanang imong pagsigig sinasinaan ng buhok sa imong silingan o sa mga artista, kanang sige nimong pangiskis anang imong kilay kay sukdon ginaan imong mga kilay anang naang mga artista. Ganahan kami na. Oh, dili pero magsige ganingon si Father ba? Kibaw ka ng Father sa kisa. Father Siano ba? Ana, kibaw ka ko si baw. So dibaw. Ngano man di ay, mga anghel sa yawa mo. Sige gisgot anang daotang balita. Dili mo kusog mo tubay anang nga chismis. Sahay sa. Mga tismosa mo. Daotang balita na. O sige, laing balita. Naay mo ingon, naay nagpautang dito. Gamay kay interes. Masa mo na, maing balita o daotang balita? Maayong balita. Na, pataka. Masay maayong balita ko taon nga ang Ginoo aman magsugo nga pag inutangay kamo. Oo na. Kanang utang na gani mo isgutan. Na daotang balita na. Mo bitaw daghan kay ron nga di na hapit katog tungod sa utang. Daghan kayong na nagkusmod ang naong tungod sa utang. Kay dili na sugo sa Ginoo. Daotang balita na siya ang utang. Pero naay maingon, naay nang hatag dito alang sa mga kabos, kana mo na maayong balita. Kay si Kristo manghatag man, di man magpautang. Kamu no, lagi klaro lagi, utang lagi na inyo. Labi nag-ingnon nga gamay kag interesos. Utang dayon. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa atong Ginoo dili baya sayon. Unya, ang laing function sa mga anghel mao ang pagtabang nga mahimong sayon ang atong pagtuman sa sugo sa Ginoo. Munang doon natay gitawag og guardian angels. Dili sila manalipod nato nga i-magic ba? Kanang i-magic nga uy, wa ko bangga kay panalipdan jud ko guardian angel. Naka-break lang gyud ka. ang purpose anang guardian angels dili aron luwason tas kamatayon og sa aksidente,
kung dili aron tudluan ta unsaon pagdawat sa kamatayon sa mga sakit o sa mga kasakit sa kalibutan aron mugaan. Kita gud ato magyong pugson ang guardian angel nga dili ta masakit, dili ta di ta madisgrasya, di ta mamatay. Ayaw Bishop Chupilo kamomot gani namatay mas bangga. Di ba? Ayaw lang na ipugos, pero ang itudlo niya nato nga mugaan ba? Kay bugat ba yan bugat nang masakita, bugat sa nang naatay kasakit, bugat kaayo ang pagdawat sa kamatayon. Labi na gyud kung imong gitan-aw nga dili pa panahon. Lingi ako nun ang imong tupad. Angayan na ba ng patyon? Lingi ba? Sa angayan na di pa. Dili padre bata pa kay rin yan. Mao na kasagaran to bata pa di pa angay mamatay. Pero si Pedro Calungsod 17 anyos pa kuno to. Si Saint Agnes 11 anyos, 12 anyos. Si Saint Therese of the Child Jesus 24 anyos. Nya kana 24 naman na. May na ng patio. Wala na. Lagi na kasagaran mao na makapabugat nato kay maglisod tag dawat ana muna ang Ginoo mong tudlo pinaagis mga anghel tudluan ta unsaon pagdawat aning mga realidad sa kinabuhi nga dili kay ta mabugatan, dili ta ma-stress, dili ta mo give up sa atong pagtuos Ginoo. Iya bang ipasayon ba? Ana muna ang hangyua sa anghel nga musayon. Tabangi ko Ginoo nga musayon unta mugaan-gaan ning akong bation. Ana nang litan igtan-aw nimo sa imong bana nga portigyong dug dito siyang kabit. Bugat man na. Lord, mugaan-gaan unta akong bation. Ana, iguli sa imong bana may ka salamat kay nakauli pa. Wa na gaan na. Di ba? Di mo totoo na. Mo pasalamat ka ba? Mugaan man guna inig pasalamat nimo. Pero digi ka kamo mo pasalamat bugat magsikag mahay ngano man gyud yan ang animal ay uli nang yawang dako ay bugat no pero ka salamat Lord gipapauli pa ninimong yawa gaan-gaan na lang jotay yawa lang yapon pero ni gaan-gaan kay kamao naman kang mo pasalamat kay ang Ginoo baya mo'y tag-iyas kinabuhi nya buhi pa man na di sato pa kanas Ginoo mo na pasalamat para bitaw aning ato dining simbahan sige tagpasalamat sa mga donors di gaan kayo hapit naman kay mahumag taod ang kuan stained glass ningit-ngit na magani akong naong igo ang takay ko sa adlaw di ana tanawa karon di ba akong naong murag hilo-hilo no na green tungod kay naatay angayng pasalamatan ang ato mga benefactors og donors. Nagmeeting mi sa PPC o sa finance kagabi niya amo na gyung gi-finalize nga hunong sa atas atong project ato usang bayaran ang tanan nga balanse niya among gikwenta gabi kibaw mo pilay ato pang pila pa atong kuwang wa na nilabot ang stained glass kay nabayran naman ni nato kaning ni ang lingkuranan nabayran naman ni nato. Ang atong kuwang karon among kwenta gabi ato lang i-round off moabot siya og 3,500,000 tungod na aning trabaho dinhi kaning tanang gipatrabaho nato finishing mga grills mga semento mga kaning renovation expansion roofing ceiling wa man ni nato maapil atong pledge nya karon gisummarize na electrical tanan moabot siya mga 3.5 million ang balanse. Akong gihunahuna ba, hapit naman mahuman ang trabaho. Sa ato pa kanang 3.5 million, gitrabaho na aning atong mga contractors nga wa sila bayari. Unsa mo na siya, kanang mo trabaho ka nga di ka bayaran, unsa mo na siya? Ayaw nga buhat. Unsa na, bungas imong kabuang o sa imong kabuutan?
Bunga sa kabuutan. Kabuutan. Bunga na sa imong gugma o sa imong kalagot? Bunga sa gugma. Bungas gugma. So kani nga mga contractors ini mga buutan o mahigugmaon. Nya kay kita may nakabenepisyo. Unsa man siya atong isukli nila? Ang atong kabuang. Ang ato sang kabuutan. Og kabuutan. Ang atong gugma o ang atong ato silang kalagutan nganong nagtrabaho sila diha nga wa man nato sila sugua. Hindi gisugo nato eh. Nang trabaho diha wa mo bayre. Ana. Di oy mahigugma sa tanila. Muna isip inyong parish priest mangayo ta og mga angels. Mao na ni ang atong final act, first phase sa atong pagka-angels to each other. Yan, saon man. Sa una, pledge man to. Karon, tawgon na ni nato siya og love offering. So, kamo diha mga kaigsuunan nga gustong mo tabang og sulbad or bayad aning 3.5 million, hatag mo og love offering. Pila may presyo anang love offering? Walay presyo. Taon. Oh, naad ako. Maunay nakaapan. Kay ang love offering wa kunoy presyo. Naay presyo eh. Pila may presyo ana? Ang labing dako nga kantidad nga imong ikahatag ngadto sa imong gihigugma. Nya kay kini man ang atong parokya atong hatagan, ang labing dakong kantidad nga imong ikahatag maoy ihatag. Kung ang labing dakong kantidad nga imong ikahatag karon 1 peso, ihatag na. Kay dako-dako nagjutay sa gihatag atong byuda nga 2 cents. Gidaig og maayo sa Ginoo ang byuda nga nihatag og 2 ka sentimos. Mas gidaig niya kaysa nanghatag og tag 10,000, 1,000, tingali na patoy uban 50,000 nga 10% ra sa ilang income or sa ilang kwarta. Ang byuda gihatag niya ang tanan. Ang labing dako ngayang ikahatag. Yung ingon nga ni kag labing dako, wala na nay measure of amount. Pero kita din ato lang taga-limit siguro. Ang atong love offering nga dawaton gikan lang sa 1 peso to 1 million. Murag og mo sobra ana kuha na sa gay no bugat sa na sa tong kasing-kasing. So kutob lang ta 1 million inyong ihatag. 3.5 million man ni siya og naay mo love offering nga mga 4 ka tawo nga tag 1 million ihatag. Awa na sulbad na ni siya. Na mga naong ninyo muhatag ka nag 1 million. So, na ha? Nya, dili na ta pledge. Dili na ka way saad-saad. Kay ang gugma dili man isaad. Di man pwede mo ingon kus madre nga, sister, I will love you next year. Di pwede. Mamahalin kita bukas? Dili pwede. Love is always present. Mao na ang gamit sa love is always I love you. Mao na siya. Present. So, unsa may buhaton? O gusto mong mo-donate, just inform me nga, Father, na anak ko'y gibutang sa imong bank account. Mauni ang kantidad, mauni ang pizza, mauni akungan. Nya amo din ang i-record. Love offering from, nya mauni ang pizza. Check ko na namo tos bangko. Father, na ako'y gihatag nga love offering, mauni ang kantidad, mauni ang pizza, mauni ang kwarta padala nga akong gipadadaan, mauni ang reference number, mauni akungan. Amo din ang claimon dito. Nya balibaran dayon mi. Naabit tayo mga kuan karon ato mga kwarta padala tungod sa ilang tingali sa ilang system o sa ilang check and balance. Nagitaroy daghan kaayo nga wa makolekta. Siguro sobra pa na sa akong side, sobra pa na mga napo kabuok wa na ko makolekta kay nana ang resibo gihatag na gi-text na ipakita na nako didto balibaran lang gyapon ko wa man gyud na pader di man gyud makita diri nako nganong di man makita ngani ana man na diri ingon din siya amo manggong system pader check kan ba kanang control ba system
itawag lang na dito sa nagpadala nimo, di tawag na pud ko, ilan na sang adtuon, okay na pader, igbalik na sa nako sa wa man gyapon pader, nako ngano man eh. Yun siya nga, amo ng system, nako kapoy po di aning mudawa tagugma no. Murag may isang isuko panagsa, pero unsaon man nga ilaw sang sistema, pero ako nang sakripisyohan no. Pero mas nindot yun og mugaan-gaan iditsog hat butang sa atong account nga atong isigig flash diha sa bank accounts or sa GCash account nato. So mga igsuon, ang gugma dili unya-unyaon, ang gugma dili labing ubos, kung dili labing taas. Muna nga niingon si Jesus ni Nathaniel, gusto kang mohigugma nako? Nya karon nakatagamtam kas akong gamayng gugma ni ulpot nakas kalipay. Suway og sunod nako og sa akong gugma, di ba makita nimo ang langit nga maabli because heaven is the place of love. Maabli ang langit nga nakita ni propeta Daniel diri sa unang pagbasa. Maabli ang langit og magsaka kanaog ang mga anghel sa anak sa tao. Nganong adto man magsaka kanaog niya? Because Jesus is God and God is love. Nya the greatest love nga iyang gihatag nato, wa man say kwarta, ang iyang kaugalingon. Mao na dinhi isip inyong parish priest, samtang wap ani mabayre ang atong tanang project, ako sad ning gikomit sa akong kaugalingon nga dili ko mangayo og stipend. Ang akong kinadak-an sang kantidad nga ikahatag dinhi sa atong parokya mao ang akong stipend. Ako nang ihatag tanan. Malipay. So manindog na ta. Pagampo sa katawhan. Mga igsuon, atong ipadangat ang ato mga pagampo ngadto sa atong langitnong amahan diha sa pangama sa atong mga arkanghel ug moingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga si San Miguel manalipod ug moabag sa mga Kristiyanos nga nanag-antos sa mga paglutos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga sila nga nagsangyaw sa kamatuoran, madasig pinaagi sa pag-atiman ni San Gabriel. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga masakiton nga nataptan ining COVID-19 virus makabato na og hingpit nga kaayuhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang sulugoon sa Dios Teofilo Kamumot, obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga ang mga magtutuong mihalina, magdayeg sa Dios uban sa mga santos ug sa mga anghel sa ug arkanghel sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Dios nga among magbubuhat, dawata kining among mga pangamuyo diha sa pangama sa mga arkanghel nga among gidebosyonan ug gipangamahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Imo gihalad ko karon, Ginoo. Naglaom ko, kini makapahimot kanimo.
Jutay lang kining ihalad ko karon apan kinasing ka kasing bata kining akong ihalad Ginoo abot sa yutang imong gipatikan jutay lang kining ihalad ko karon apan kinasing ka kasing Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan o sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, nagahalad kami kanimo sa mga gasa sa pagdaig, human ikaw malukmay, dawata ang maong mga gasa, nga gitunol kanimo sa mga anghel, aron magpulos namo kini alang sa among kaluwasan, pinaagi ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang mga anghel sa langit tapos sila masulay na matud-an nga tinuod nimong mga higala. Maoy pasidungog usab alang kanimo nga ilang magbubuhat. Ang dungganang dapit nga ilang naangkon nagpasabot kanamo sa imong way kinutuban na kahalangdon nga milabaw sa kaayo sa tibuok nimong binuhatan. Sa among pagdaig sa imong mga anghel o arkanghel, matarong usab gayod nga magdaig kami sa imong himaya pinaagi ni Kristo nga among Ginoo ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa wayhunong nga pagdaig sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Husana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo.
si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pans, kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco nga among papa, ni Jose ang among arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso, mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit ng amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Amahan namo na ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagpasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ato karong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay makalawat kanimo, apan ipamulong lamang mo maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo.
Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo, Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul makes its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. Sing his praises, magnify the Lord. magampo kita. Ginoo, nangamuyo kami kanimo, human kami malig-on sa gahom sa pagkalawat, magsubay unta kami sa dalan sa kaluwasan, ubos sa kanunayng pagbantay sa mga anghel. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Horacio Empirata. O Dios, among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok niining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliupo kami sa imong grasya alang kanila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan niining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma. Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangaliupo usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami. San Rafael Arcangel. Iampo mo kami. San Roque. Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz. Iampo mo kami. San Pedro Calungsod. Iampo mo kami. San Vicente Ferrer. Iampo mo kami. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyos nun nga gahom. Unya mahitabo ra ni kung mahimo sa tang mga anghel sa Ginoo alang sa atong isig katawo. So kagabi sa meeting sa pastoral, sa finance o sa kofradiya, ang una namong gidesisyonan mao ang pag-finalize sa style sa atong bag-ong lingkuranan. Og nagka-agree na may kagabi og sa atong contractor niya mo finish na sila sa maong produkto niya, ikuan lang niya ipakita usa nato ang first nga finished product aron atong tan-awon dinhi, no? Pero kuan na siya 98% mao na siya, ipakita lang basig na igamay i-retouch, no, nga wa matuman sa among gi kasabutan kagabi. Niya dayon ikaduha namong gisabutan ang atong piyesta sa secondary patron nato nga ang Birhen sa Santos nga Rosario. So nauyunan kagabi nga himuo nato ang atong pista sa segunda patron
matag ikatulo nga Domingo ikatulo nga Sabado sa Oktubre. So sa karon Oktubre 17. Ang mga detalye niini ako lang yang isulti sa sunod nga mga panahon or sunod adlaw. So magsugod ta sa atong nobinaryo pitsa 8 sa Oktubre ang first novena mass. Nga ako lang ipahibalo nga duha ka buk atong novena masses, buntag o hapon. Ang alas 6 sa buntag para ni ninyo mga mga online parishioners. Ako'y magmisa ana. Nga sa hapon ang atong pamisahon sa ato gyud dinhing main novena mass, mga invited priests, mga doon natin imbitaron nga mga pari. Niya ikatulo kaning pagbayad sa atong utang, no? Ang atong mga contractors wa gyud maningil, wa sagid sila maghunahuna nga dali-dalio na tog bayad, pero ang gugma kay di man sana di man sana maghuwat-huwat. So atong adili ba mo pahuwat ba ang gugma mo hatag na. So mao na to, no? Love offering, open na ang ato karong mga accounts. Open na ang atong panudlanan nga mudawat sa inyong love offerings nga ihatag para ibayad nato aning 3.5 million. Ang buhaton ra namo dire, dili ko mo announce pilay pledges kay wa naman ni pledge. Ang i-announce ra nako pila na kabuok ang nakahatag nya, pila sad ang kantidad nga natigom. Nya ato din ang idiritsog hatag ngadto sa atong mga contractors. Bahin-bahinon lang na nato haron mag-anam og ka jutay ang atong bayronon. So kung makaya nato nga dili nato tapuson kining buwan sa Oktubre ato ning bayaran, mas maayo. Haron nga inig ka Nobyembre bisan og dili abli ang menteryo. Di man kuno abli amot mausab pa ba kanang desisyon na at least na atay mahimong salusaluhan sa atong mga kaigsuonan bitaw. Dili na salusaluhan, salusalo na to din nga bayad, di ba? Mo bayad man ta sa ato mga contractors, di magamit to nila, mahatag to silang mga tao, yang ila sa mga tao naasad sila magamit. Nana kay na-involve man ni gyud og community. So salamat kaayo. Ang atong natigom nga mga donations before aning ni end ta karon nga 3.5 ang nahibilin, ang natigom gyud nato nya ato na sang na-allocated sa bayronon ning abot na siya og 14,500,000 ang atong natigom. So plus 3.5 million. So ang atong first phase sa atong kanaganing project moabot gid ay og 18 million. 18 million. Pakpaka na to ang Ginoo. Nya sa 18 million nakabayad na tag 14,500,000. Nindot kay na siya. Gracias Ginoo. Nindot ba ang stained glass? Pwede atong bukon? Ayaw sa So gracias Ginoo, no? Nindot kayo ato sang atong iampo og pasalamatan ang artist ani kay maygid siyang mohimo, no? Hinautong tandugay pa siya mamatay. Haron daghan pa siya mahimuan nga mga nindot nga mga designs. Gi manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.